Ang pamasin, makaangkon sila og kinabuhi. No? Pero nangapakyas nga naman. Kung magtuon kita mga igsoon, nagaagad kita sa lamdag sa balaang Espiritu Santo sa Diyos. Mga ka na mga igsoon, nga niya kita karon ato na sa puting kayon ang atong mga kinabuhi. May tungod sa mga pulong sa Diyos kung unsa ang naa sa itong mga panunduman. Ngadto kita sa gitawag og memory verse. No? Kanang iyagit nga pulong sa Diyos. Praise God. So akong pagapangunahan diha sa Juan 1:12 ang tanang midawat ug misalig kaniya gihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So dalay ng tumboy nga Dios. Amen. The Lord. Ako sa Roma 4:8. Walahan kayo ng tao nga wala na hinumdumi sa Diyos. Madili na hinumduman sa Diyos ang iyang mga sala. Pakabalaan na sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Juan 17:17. Praise God. Glory be to God. So kisa pa. Ang Espiritu mo ay naghatag sa atong kinabuhi. Amen. Usa kapaharion nato siya sa atong kinabuhi. Amen. Hanggang dili kita magpagarugupon. Dili ka magpasukanon o magpasinahon sa usa-usa. The Lord. Galacia 5:25. Glory be to God. Sa Lucas 12:32, ayaw ka mo kahadlok gamay na panon, kaya inyong umahal ang Diyos sa paghatag sa inyong hari. Praise God. No? Usa ka paglaom nato bisan jutay rata nindot nga bersikulo. No? Pasalig ka na sa Dios. Pasalig ni Ginoong Hesus Kristo kanato, no? Kita mga gamay nga panon, naghulat kanato ang gingharian sa Dios nga giandam alang kanato. So dalay ko nato puhi nga Dios. Usa ka paglaom pulong ni Ginoong Hesus Kristo nga atong ginalauman aron kita madasig bisan kita anaa sa pagkadyutay lang nga nagtigo. No? Kay dili basihan mga igsoon ang mga anak sa Dios, dili basihan sa daghan, dili padaghanay ang pag-alagad, no? Nganuman ang mga nag-alagad sa Dios mga igsoon ang ginalantaw, ang iyang kasing-kasing, ang iyang relasyon ngadto sa buhi nga Dios, no? Muna mga igsoon, nakita makigrelasyon kita sa Dios, magmatinud-anon kita. Praise God. So kinsa pa? Wala na? Glory be to God. So, hay naman ang ato ang mga memory verse. Ako ang amahan ko sa Juan 10:30. Gubo. So mga igsoon, hinaot gayon nga ang pulong sa Dios magauban gid kana kanato, no? Dili ka na mawala. Mawala man ang langit ug ang yuta apan ang pulong sa Dios magapapilit. Di ba? Oh, ino na mga igsoon. Kung ikaw anak sa Dios, walay posible. Dunay mga pulong ang amahan nga atong nahugta. Praise God, no? So, dalay ko na itong buhay ka Diyos. So, sunod. Wala na? Praise God, dalay ko na itong buhay ka Diyos. Nagto kita sa atong pagtuon. Amen? Handam naman tanan mga igsoon? So, ato pag-ablihan ang atong balaang kasulatan. Sumala sa nasulat ng mga pulong sa Dios, no? Ato kini pag-auluhan mga igsoon nga gihimo kita matarong sa Dios, no? Musa ang tanan natong pagabasahon mga igsoon, mga pulong
nga iya sa Dios yung gipasulat sa mga apostol. No? Una sa tanan, abliho na to ang libro sa Lucas 24, 46 ngadto sa 47. Ato kining hinumduman mga igsuon, no? Ang pulong sa Dios nga gisugo ngadto sa iyang mga apostol. Praise God. 24:46 ngadto sa 47. Matod pa ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an ug moingon siya kanila, kini mao ang nasulat nga ang Mesiyas kinanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. No? Muna nasulat na? Kinanglan nga isangyaw pinagi sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala. Ngadto sa tanang tao at ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. No? Mao kana ang pulong sa Dios nga nagsugo siya mga igsuon, no? Nga kinahanglan isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol. No? Nganong gipasangyaw man kini mga igsuon tungod kay may plano ang Dios sa mga katawhan, no? Tagaan niya og guidance, o rules, unsaon man aron mahimong matarong ang tao, no? Kaya siya nagsugo nga kinanglan isangyaw pinaagi siyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto gayud sa tanang nasod. Walay naexintid niini mga igsuon nga mga katawhan kay sa tanan magay kining mga nasod kining suguha. Ngano man sa may hinungdan mga igsuon? Nganong kinanglan ipaybalo sa tanang kanasuran ang mensahe sa Diyos tungod kay nakasala man ang tanan. Amen? Ato pasahon ang Roma 3:23. Nakasala ang tanan. Diba? Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Unya dugang pa mga igsoon, wala gipoy tao nga nangita sa Dios. Munay hinungdan mga igsoon nga ang Dios mo'y nangita sa tao. Amen. Pagkahayahay nato mga igsoon. Diba? Nga bisan makasasa kita, ang Dios gihapon ang nangita ka nato. Nagpili siya katawhan aron pangitaon ta aron mahibalik kita ngadto sa iyang himaya, sa iyang presensya. Di ba? Nindot kayong plano sa Diyos kanato mga igsoon. Atras tagyud tayo sa itong ibasa. No? Sa 11. Praise God. Walay nakasabot o nangita sa Diyos. No, di ba? Sa 12. Ang tanan na miyagikan sa Diyos ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagmuhat og maayo. Wala bisan usa. Magkadautan di sa tao mga igsoon. Di ba? Mula mga igsoon, kung atong tun-an, kung ato pamalandungan ang pulong sa Diyos, kinipulong sa Diyos, gagisugo siya mga tinuanan, nga kinanglan iwali, pinaagi sa iyang ngalan, no? Ang mensahe sa Diyos, kinanglan, doon na tayo gitawag o repentance. Pagbiya sa sala. No? Paghinulsol. Kaya gani ang buhat, praise God, 2:38, nagsugo siya sa mga apostol. No? Sumala pa sa sulat ni Pedro sa 38 sa libro sa buhat, ang tagsa-tagsa kanyo kinanglan nga maghinulsol. No? O magpabautismo sa ngalan ni Jesus Kristo. Kaya gani siya niingon, isangyaw
pinaagi sa iyang ngalan. No? Ang paghinulsol. Oh. Kaya mao ni ang pagbuali, mao ni ang pagsangyaw. Ang tagsa-tagsa kanino kinahanglan nga maghinulsol ug pabautismo sa ngalan ni Hesus Kristo aron pasayloon ang inyong mga sala. O madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Anong gasahan man ng Espiritu Santo? Tungod sa atong pagkamakasasala, namatay kita sa Espiritu. No? Nga mga igsoon, namatay kita sa Espiritu tungod sa itong pagkamakasasala. Ang pangutana mga igsoon, ingon nga Bible study ni, kinsa may nahimong hinungdan sa sala? Kinsa may magkatubag? Ha? Kinsa magtawana? Sa sinugdan, iba si iba. Praise God! Ato basahon. Amen. Tao ang hinungdan. No? Oh. Basahin na to ang Roma 5:1 sugod. Ato gisabton mga igsoon ha, kung unsa ang katuyuan sa Dios nganong gipadala nga rin ang Ginoong Hesus, no? Ato gisabton. Pamalandungan nato pag-ayo king atong kinabuhi mga igsoon, ingon nga nagtuon kita, doon na tayo pagpamalandong sa kaayo sa Dios atong kinabuhi, no? I-apply nato pa, no? Aron masabtan nato ang gihimo sa Dios kanato, no? Pero praise God. Sugo na to. Ano kita? No? Magbulay-bulay ni gitawag gihimo kitang matarong sa Dios. Ngunit plano sa Dios kanato kay makasasala man ang tanan. O ato sa pagbasa. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Pinaagi kaniya, makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon nga malipayon, nga nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayon kita sa himaya sa Dios, di ba? Nailayo kita sa himaya sa Dios. No? Busa, pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao si Jesus Kristo nga nagsugo nga iwali pinaagi siyang ngalan, nga ang tanang mudawat pagkabautismuhan siyang ngalan karon atong kahimtang, no? Sa may gingon, makaambit gayon kita sa himaya sa Dios. Nga naman, nabalik man ta. Di ba? No. Nagmalipayon usap kita diya sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos, naghimo ka natong malahot tayo. So, kinabuhi sa mga tao nga nibalik-lob sa Dios, doon na sa nitawag og mga alantuson. No? Ang pag-antos na himo ka natong malahotayon sa verse 1. Ang paglahutay makahimo ka nato nga kahimutan sa Dios. No? Muna mga igsoon, mulahutay kita. No? Kaya ang magpadayon, maulamay, maluwas. No? Mauigingon diya sa Book of Matthew. No? Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimutan sa Dios. Ug ang iyang kahimot naghatag kanato paglaom. Sa 5. Dili kay kita pakyason ni paglaom. Kay gibugo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Munay giingon dito, no? Sa sugo sa buhat Dios na tayo. So, apan ang gasa sa Dios, no? Kung padawat nato ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. No, sa size na ta. Kay sa panahon nga wala pa kita na mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga daotan. Sa panahon nga gipili sa Dios. Sa city, malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka tawo matarong, tingali adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan di pakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kay sa makasasala pa kita nagpakamatay. No? Si Kristo alam ka na to. Wala ni imo nagpakamatay. Bantayan na to mga iso. Ingon Bible study ni. No? Huwag mo ni magtubok. No?
Ang meaning niya ni ang law makahulugan aning translation word nga nagpakamatay, gitugyan niya ang iyang kinabuhi tungod alang kanato. No, bantayan kita, ipadagtuon ni. Kay kung atong ma-misunderstand nato ni, nagpasabot, naghikog si Kristo, nagpakamatay man. Di ba? Amen? So, ato yung bantayan. Ingon nga Bible study ni. No? Tingali adunay magpakamatay alang sa usa ka may tao. Ang pagipakita sa Dios kanato, ang gidakon siya pagigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, gitugyan ni Kristo alang kanato ang iyang kinabuhi, no? Muna'y klaro nga translation diya mga igsoon. Sa 9, o karon nga gihimo na kitang matarong pinagi siyang dugo, labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Amen? Praise God. Kaniadtong mga kaaway pakita sa Dios, gipasig uli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon siyang anak. Ug karon nga kita napasig uli na ngadto sa Dios, labi pagayod nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara. Nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa tong Ginoong Hesus Kristo nga nagpasig uli kanato ngadto sa Dios. Oh? Muna iyahang misyon dili sa kalibutan. No, atong tandaan. Gani bago pa matanag sa ulo. No? Sa 7 last word. Ang atong pagpamalandong siguro lang pay nalimot. Kung unsa iyang nabuhat dito sa Kalbaryo sa cross. Sa dihang itugyan niya iyang kinabuhi alang kanato. So ngadto kita sa paghisgot diin naman nagsugod o nagsukat ang sala. Di ba? Ngadto ta sa 12. No. Nagsugod ang sala gikan sa usa ka tawo. Di ba? Ato ni sakto mga igsoon. Mo na ni ang tubag ni Sister Pili. Miabot sa kalibutan ang sala pinagi sa usa ka tawo. No? Isa man tawana? Praise God. Ato hinumduman mga igsoon. Ang sala miabot sa kalibutan tungod lamang sa usa ka tawo. Apan tandaan nato mga igsoon, unsay plano sa Dios tungod sa usa ka tawo. Ha? Ug ang sala nagdalang kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Muna giingon sa Roma 3:23. Nakasala ang tanan. Tungod sa sala sa tawo, sa pagkaylap sa sala sa tawo, ang tawo no nahilayo sa presensya sa Ginoo. Dili na sila maabot sa kahayag sa binsiliw sa naong sa Dios nga magdana ang kanila aron magalakad sila sa kahayag. Wala na, kangit-ngit na. Ano man? Ang pagdanaag sa binsiliw sa himaya sa Dios, dili na makaabot sa tao nga naman. Unsa may nakababag? Sala. Kaya gani ang tao, iingon pa, kinanglan maghinulson aron sa kapasayloan sa iyang sala. Kaya ang tao nangalagad, sigit pa kasala. Kung atong ngadtoon, ang unang huwan, kinsa may ilang amahan? Yawa. Di ba? Mga igsoon? Muna mga igsoon, kanato, kung doon na kita'y mabatian sa atong Bible study, mensahe man, kinanglan i-aplikar nato sa atong kinabuhi. Nga naman, mo kini ang pulong sa Dios nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kaya kung magpabiling kita sa pagkasala, unsa may atong maani? Kamatayon. Di ba? Mao na mga igsoon, karon atong sakto ug pamalandungan. Musa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasalaman ang tanang tao. Dinhi na sa kalibutan ang sala sa wala pagani ihatag ang balaod. No? Apan diin walay balaod, no? Diin walay balaod, wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao giharian sa kamatayon. Bisan kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios, naghulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot. So dunay pangutana. Kinsa man mo kini usa ka tawo nga umaabot? No? Oh. Padayon nung 15. Apan dili managsama kining duha. Kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kinsa may gasa karon? No?
Ikadong, pangutana. Kinsa may kasa karon? Padayon na to, mahatagan katubagan ang mga pangutana. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa katao, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang tao pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesus Kristo. Grabing sulbad ang Dios mga igsoon. Ato gipamalandungan. Nagikan ang sala gikan sa usa ka tawo. Nahimong makasasala ang tanan. Apan unsay plano sa Dios? Gikan sa usa ka nagpakatao nga anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesus Kristo. Nga nagtubos sa tanang katawan, usapod siya nagpakatao alang sa pagtubos ka nato. No? Pamalandungan nato ang nakugugma sa Dios. Kung ato kining i-analisan, kita usa ka amahan, ang atong anak magpakamatay alang sa tanan. No? Grabe no? Muna ato kay pamalandungan, unsa kadako ang gugma sa Dios kanato. Nangita siya pamaagi, unsaon nga mamatarong ang tao. Aron siya himpit nga mahibalik diha sa iyang himaya. No? Mao ka na mga igsoon. So, padayon ta. Sa 16, verse 16. Ug managlahi ang resulta sa gasa sa Dios ug sa sala sa usa ka tawo. No? Managlahi ang mga igsoon. Di pahantang ang silot sa maong usa ka sala, apan human sa daghang pagpakasala, dihatag ang gasa aron paghimong matarong sa tawo. So kinsa man day ang gasa sa Dios? No? Si Jesus Kristo mao ang gasa sa Dios. Muna siya ang gihimo sa amahan nga nagpakatawo ingon usa ka tawo unod nun. No? Pinaagi kaniya ang tanang makasasala, ang tanang katawhan sa kanasuran, mapasig uli ngadto sa himaya sa Dios. No? Siya ang solusyon sa maong kasalanan mga igsoon. So dako kay tag-utang kabubuon. Dili unta nato i-disappoint. No? Ang mga buluhaton sa Dios. Importante kini tagaan nato dako kayo nga importansya sa atong kinabuhi nganuman una-una nato pag-ayo. Unsay gibuhat sa Dios aron kita makabaton og kinabuhi. No? Kay tungod sa atong pagkamatay sa espiritu, patay kita sa sala bisan buhi pa ang atong lawas. Muna mga igsoon, tungod sa atong pagkamakasasala. Padayon ta. Sa 17, kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon, pinaagi sa maong tawo labi pang magmadaugon sa ilang pagkinabuhi kadtong nakadawat sa managayaong grasya sa Dios. Ang grasya sa Ginoong Hesus. Ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinagi kang Hesus Kristo. No? Sa 18, busa ang pagpakasala sa usa ka tawo, maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Usara, kung ka nato mga igsoon. Ingon nga Bible study, mangutana ta, kung kamoy hatag og verses. Kung sa may giingon sa Dios, sa usa ka tawo makasasala, nga mas maayo pa kuno musunod ka sa gingharian sa Dios, no? Nga usaray kamot, no? Kaysa kumplito kag kamot nga itambog ka namang sa kalayo sa impyerno. Napagipulong si Ginoong Hesus mga igsoon. Na kung ang imong mata mo hinungdan sa pagpakasala, lugita kini. No? Daghan kayo mga kuan. Kini mga nahimong hinungdan mga igsoon. Usa kini ka gipahayag ni Ginoong Hesus Kristo kanato. Nga hinaot sa ato kong kinabuhi, dili kita ang mahimong hinungdan sa pagpakasala sa uwan. Amen? Kay ang sala ato panagpamalandungan misulod dinhi sa kalibutan, pinaagi lamang sa katao. No?
atong ginapabalandungan. Una sa atong kinabuhi mga igsoon, labi na sa mga tao nga giluwas na sa Dios, na dili kita mahimong hinungdan sa pagpakasala, no? Because mga igsoon, the temptation naa ka na sa mga niluwas, no? Ayaw pagtuo anak kanang uban nga nagpakasala, temptation ka na, dili. Walay nagtintal anak kanila, nga naman mga pinasagdan na sila sa Dios. Tinuyo nga pagpakasala. Tungod kay sila, wala pa sila repentance, wala pa sila paghinulsong. No? Nabuhi pa sila sa kalibutan sa pagpakasala. Niya kanato nga magipasig uli sa Dios ang gitawag og temptation. Kaya gani magmatngon ang matag usa nga dili kita mahimong hinungdan sa pagpakasala sa atok mga igsoon. No? Kasagaran mga igsoon, nganong malumpag ang iglesia? No? Nganong magkasala ang pastor? Tungod sa mga temptation nga wala sila makabantay nini diha na po siyang membro. No? Kita niyo mga igsoon, diha sa unang panahon, doon ay simbahan, nabungkag, tungod kayo wala sila ipanagtuon nga igong panabot nga gihatag sa Balang Espiritu Santo, musa dili sila makabantay. Matintal kayo sila. Sa weta mo, bungkag. Amen? Muna mga igsoon, dili unta kita ang mahimong hinungdan sa pagpakasala. No? Maaton ning masuklan mga igsoon diha sa Santiago, doon na dihay bersikulo, sa bersikulo pastor, nga suklan ato ang nyawa, mudagan siya. 4 City sa Santiago, mga igsoon. Praise God. Oh. Ato pag-aablihon, ato malaang kasulatan. Mao kini ang pagabuhaton sa tao kung nasayod siya sa kahintang sa iyang kinabuhi nga gipasig uli na siya ngadto sa Dios. Musa pag masinugtanon kamo sa Dios, oh, sukli ninyo ang yawa o budagan siya. Oh. Duol kamo sa Dios o buduol siya kaninyo. Pag hinulsol ka mong mga makasasala, hinlungi ang inyong kasing-kasing, mga tigpakarungin nun. Wala mga igsuon. Kinanglan gayon, himuon, no, atong ikinabuhi. Kanang giingon nga, gipawali, no, sa paghinulsol, pinaagi siya ngalan, anong kapasayloan sa sala. Mo kanang ato, memory verse mga igsuon, na pinaka-importante. Kung naunsang paagi, nga napasig ulit kita ngadto sa atong buhi nga Dios tungod sa usa ka verses, no? Sa buhat 2:38, kung dili nato ni malimot, muni angayan nga memory verse mga igsoon. Di ba? Dili kay wala kita memory verse. No, ato basahon. Ang tagsatag sa kaninyo kinanglan nga maghinulsol. Ubang pabautismo sa ngalan ni Hesus Kristo aron pasayloan ang inyong mga sala. O madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. No? Gasa. No. Sa 39, kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanang ato sa layo ug sa tanang pagatawgon sa atong Ginoong Hesus ngadto kaniya. Kinsa man kaniya sa Dios. Nga mahal. Praise God. So, may oras pa. Mapala ko magatunga. Mga igsoon, so nalay ko na itong buhay nga Diyos mga igsoon. No? Usa, atong pag-aablihon ang Juan 6:38. 6:38 sa Juan, atong ginwasabtan. Kinsa siyang minaog nagisubok sa Amahan. No? Siya si Kristo Jesus na nagluwas ka nato. Praise God. Ato basahon, kay nanaog ako gikan sa langit, dili aron pagbuhat sa kung kaugalingong kabubuton. Kung dili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala ka nako. No? Matinumanon nga pagkaanak. O sa mga igsoon. Kinanglan atong masuon ang kinaiya ni Kristo Jesus. Kay atong man siyang
igsuon. No? Kung nagbalaan man siya, nagpahayag siya sa unang Pedro 1:15, pagbalaan ka mo, kay ang Diyos na nagtawag ka ninyo, balaan man, dapat magbalaan kita. No? Pag mayon siya nga, dili ninyo buhaton, dili ato buhaton. Kung mayon siya, mao ni inyong buhaton, mao ni ato buhaton. Praise God. Diba? Dili na to, dili ta supak. Ano man? Kaya ang pagpakasala, sumala pa diya sa Roma, kung padayon kita magpakasala, musangkot kay kini diya sa size mga igsuon, wala ko masayo. Praise God. Kaya ang bayad sa pagpakasala, mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios, mao ang kinabuhing walay katapusan, nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Siya ang gasa. No? Kung ganin ingon siya, ako ang dalan, no? Ang kamaturan ug ang kinabuhi. Wala gayoy makadto sa mahal kundi pinaagi kanako. Kay siya ang gisugo aron ihatag ang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios mao man ang nagahatag kinabuhi kanato. Pero kung ato ning idigma nato, magpadayon kita sa to pagkinabuhi, nagpuput pa kita sa sala, dili pa kita hingpit sa pagbalik sa Dios. Nga naman, nagbabag ang sala kanato. Dili kita hingpit nga balaan. Amen? So bisag gagmay sala mga igsoon, mao nang sala ang handang ko. Parehas na siya sala. Dapat kung unsa ang kamubuton sa Dios kanato, sumala sa pagtawag sa sulat ni Pedro, pagbalaan ka mo kay ako, balaan man nga nagtawag ka ninyo, maningkamot kita. Praise God, no? Sa atong kinabuhi. So, atong nasayran mga igsoon, nga nanaong atong Ginoong Hesus Kristo aron sa pagbuhat sa sugo samahan sa pagpasiguli kanato ngadto kaniya, no? Muna mga pasalig siya mga igsoon kung atong lahosong pagbasa diya sa CP 38 sa mga Juan, doon na siya promesa nga magadagayday gayon, no? Praise God. Gikan sa iyang kasing-kasing sama sa sapa. Juan City, bisan kinsa nga motuo kanako, mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa, ang tubig nga naghatag og kinabuhi, sumala sa gingon sa kasulatan. No? Kung sa kuno nga mga igsoon, ito balikan. Bisan kinsa kuno nga motuo kaniya, mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa, ang tubig nga naghatag og kinabuhi. No? Hindi tayo palandong, mga igsoon. Praise God. Sa ikaduhang Korinto 5:20, muni giingon ni Apostol Pablo kanato nga siya padayon gyud siya nagahangyo kanato nga makig-uli kita sa Dios. No? Sa may gingon dia, nagsugo usab si Kristo Jesus kanila aron pagwali sa mensahe sa Dios. No? Ngadto sa mga katawhan. Sama sa iyang sugo dito sa Lucas 24:46-47. Kung sa may diingon sa sugo ni Ginoong Hesus Kristo, Musa niya kami gipadala ni Kristo ug sama ra nga ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo pinagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Musa tama na ang pagpakasala. Amen? Muna mga igsoon, kaya di na bahid mataan ang magbalik sa tumuhay ng Diyos. Handang makakita, no? Naiawit niya mga igsoon. Nga kung sa pagbalik niya, andam ka ba? Di ba? Naiawit na mga igsoon?
mamalandong kita. Iahana sa mga, no? Other congregation. Pero ang mensahe ana ito pamalandungan, hindi nga maong kanta mga iso. Nga kung mo balik siya, andam ka ba? Muna ito ko pungutana sa itong kinabuhi. Yung saan ko na padayon pakita sa pagpakasala. No? Nga pagbalik sa itong buhay nga Diyos sama sa kawatan. So mga igsoon, naghahanap pa ni, ay, buro. Ha? Masa nababasa? Mga igsoon? Pilipos 2:16, gitanyag o gihatag ang mensahe, kanato, ang mensahe nga naghatag og kinabuhi. Muna'y purpose nga nung minaog siya, dinhi, no? 2:16. Samtang gitanyag ninyo kanila ang mensahe nga naghatag sa kinabuhi, kung himuon ninyo kini, adunaon niya ako'y katarungan sa pagpasigarbo kaninyo, inigbalik ni Kristo kay kini, magpakita man nga ang tanan kong paningkamot o paghabo, wala di ay makawang. Kasi ka mga igsoon, hinawag punta. No? Si Apostol Paul, gisugo po ni Kristo sa pagmensahe, pagwali sa mensahe sa Diyos, ngari sa mga hintil, ngari kanato, siya lamang usa ka tao, no? Alang sa mga hintil. No. Si Kristo alang sa tanang tao. Si Pablo alang sa tanang hintil. Gisugo ni Kristo Jesus. Hindi kayo palandungan mga igsoon. No. Makatubang, lago kita sa 3:12. Makatubang kita sa Diyos. No? Puluto kita. No? Praise God. Episo 3:12. Pilipos dito. Episo 3:12. Praise God. Sige ko diha. Diha kaniya makabaton kitag kaisog o makatubang na kita. Ano sa kita makatubang? Pinaagi sa itong pagtuo kaniya. Abot kung maliwalaon na itong atong gitanan, pag-abot sa itong Ginoong Hesus, basig igo, lantas pagbabay, no? Mga igsoon. Muna ni siya Apostol Pablo, naghangyon yun sa 13 lang sa pagbasa. Musa hangyon mo kamo, ayaw wad ang iyong paglaom, bumikan sa akong mga pag-antos tungod kaninyo, kay kining tanan alang man sa inyong kaayuhan. Marami gipagkuha ni Pablo sa tuwa mga igsoon. Kaya gani mga igsoon ka itong mga non-believer, sa 12:1, ingon ngayon sa Apostol Pablo, hangyon mo kamo, sa pagtugyan sa inyong kaugalingon, ingon buhing hanag kato sa Dios. Tungod kasi Pablo mga igsoon, siya ang gisangunan Kristo Jesus, alang kanato mga hintil. No? Ang dili ta mamati sa pulong, ang isugo sa Dios kaniya, wala kita paglao. Amen? O ka na mga igsoon. So nindot kayo mga igsoon, lalo na kanato. No? Ang kinabuhi ni Pablo, kung atong nasabtan mga igsoon, dapat sa unta, masisama sa tutak kaniya. No? Sa niya sa 1:12 mga igsoon, sa unang Timoteo, nagpasalamat si Pablo no? Tungod sa Diyos nga pinagi kang Jesus Kristo. Aron siya makaalaga. Kita sa mga igsoon, dapat magpasalamat, no? Matod pa niya diha mga igsoon sa 1:12. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag ka na kong kusog alang sa akong buluhaton. Di pasalamatan ko siya kay iya man akong gila nga takos o gitudlo aron makaalagad, mag-alagad kami. Kita mga igsoon gitawag sa ta aron mag-alagad, dapat kita magpasalamat. No? Una sa Dios, mga igsoon.
Dayon kang Pablo, makita kabatag si Pablo pag-abot sa panahon. Amen? Oh. Mga igsoon, nindot kaayo pamalandungan. No? Kung ato ganin musgat, basahon sa English, no? I give thanks to Christ Jesus our Lord, who has given me a strength, hatag ko sa kusog, for my work. And I thank Him for considering me worthy and appointing me to serve Him. Sa 13, basahon. Even though in the past I spoke evil of Him and persecuted and insulted Him, but God was merciful to me because I did not yet have faith and so did not know what I was doing. In the seven word of Jesus Christ, pasayloa sila, kaya wala sila masayod sila gibuhat. Si Pablo, grabe. Ang pagka makasasala, gani iyang kaugalingon, iyang giingon mga igsoon, ako ang labing makasasala kay kanila, kay gilutos ko man ang iglesia sa Diyos. Di ba? Pero, matupan niya, kanya to ako siyang gipasipadaan. Gilutos o gibugal-bugalan, apan ang Diyos naluoy ka na po sa akong libuhat. No? Naluoy ka na po, kay dili pa man ako magtatuo o wala ako masayod sa akong libuhat. Kaya gani si Jesus Christ, nagpamagitan in the 7 last words mga igsoon. Ang first word, niingon siya, amahan ko, pasayloa sila, kaya wala sila masayod sila libuhat. Si Pablo, yun na, kita sa mga igsoon, karon nasayod ta, may kapasaluan pa kaha. Di ba? Wala na. Kaya gitugyan naman ka nato ang mga tinago nga pulong sa Diyos. Ang ato na lang niya, kumusugot ta o dili, kita na yung pili. No? Asa man ta sa silot, kumusugot nga may kinabuhi. Mao ka lang ato pamalandungan mga igsoon. Sukad nga atong nasayran, ang dako kay gugma sa Diyos. No? In John 3:16, no? May one verse. Yan. Tungod sa dakong gugma sa Diyos, sa kalibutan mo sa iyang gihatag niya butong anak, anong ang tanang mo to kaniya? Dili malaglag. Kung dili mawala. Kung dili makapatunin nun sa kinabuhi mo rin katapusan. Kung sa mga igsoon, kung muto kita, dako kita paglaom. No? So, dalay ko na itong big ng Diyos. Dili natin pakuntong mga igsoon. No? Kung hinaot unta ang Diyos magpagkamaayos, iyang pulong ka na ito, kini ato pamalandungan kanunay. No? Dapat doon na kita yung universe mga igsoon. So, mga panintong kita. Nag-ampong kita. Labing halang yung Diyos Amahan. Aniya kami Ginoo, nagpasalamat kanimo. Tungod sa imong balaang Espiritu Santo nga nagatudlok ka namo sa kanunay. Nag-aabli sa mong salabutan ang masayran ni namo Dios sa imong katuyuan. Ug sa imong pinalagang anak nga imong gisugo ang munaog dinhi sa kayuta sa pagtubos sa among mga kasalanan. Dalaygon ka o Dios sa Amahan sa imong gihimo kanamo. Nagapasalamat kami Ginoo nga nasabtan namo Dios ang imong gihimo kanamo tungod sa imong dakong gugma. Salamat balang Amahan, padayon ka unta nga magalihok ka na mo o maghahatag tinguha sa pagtuman sa imong mga kabubuton. Sa Amahan, dawata kini ang mga pag-ampong o panalanginan mo matungkol sa kanamo. Sa pangalan ni Kristo Jesus, ako pinagi pangayo, ginalauman. Amen. Amen.